Yes! Snowboarding si sana pod. So, hindi mo kuyog. Kay ikurog. Tugnaw. Ah. Ito ang usa. Asa ta atugan? Adto make snowshoe. Ah, ito ara. Ay, putuli mo ulo. Kalatsan. Imo ang... Gawas na may kay. Batay na lang. Wala. Sa'yo. Iya, karakaron. Ani, kita karon. Kuha na. Ang goal kay pati na makita mo slik. Asa ka? Kalatsan ka mo. Palat. Siya, binara. 22 na. Hindi na 21. Dikramos gani. 22 na. Dikramos sa management. Yun. Alright. Gawas. Nasa tao na. Pero sa ta warm up ta. Pero sa imong goal lang yan, sa imong Goal na ko na kay para dili ko nga grabe ka wide og slalom kuha ko ang fan nga mag-switch riding karon. riding. Okay, kaya ako kuha ka blizzard oh.
kuha ato bay.